adlaw, na ako'y hiluton karon taga-asa kay mo sir. Taga Santa Maria. Ato bang gamay sir kay para makita ta sa to ang mga viewers na to. Taga Santa Maria asa rebet? Sa San Agustin. Sa Padulog Little Unsa gi pamati Boracay. kay mo sir? Dugan. Dughan unsa man ang dughan? Tusok-tusok. Bunga yung ginawa. Bunga usahay. Unsa pa? Ang durog magtusok-tusok. Hawak po. Dughan, hawak. Unsa pa gyud? Wara ka bo? Tiil unsa man tiil? Patila po. Unsa man? Sakit tulog. Aray. Aray. Sakit itong tunog. So, ano lain? Binhod. Sige. Shout out sa taga Santa Maria, Davao. O sana? Davao. Davao Occidental. Occidental na na. Oh, na uban ko si Ma'am. Oh, sa taga Santa Maria. Sige. First time na pilot atong tabangan ron. Kuan Sige. siya kay kuan mo friend mo sa Santa Maria kuan. Ha? Pag-bridge. Kuan na kay Shout out sa taga Santa Maria, Davao Occidental. Kana ka tong kamasa kana. Tanggalan ang sisi. Kana yung buffer. Ano dito? Tanggalan naman pwede po. Para di kasapot.